guys, madjong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel Ay and Mariano Family. Karon dayong adlaw guys, nagpapanday si Mama Daris. Bye. Pero si Jambay gagapabanday si Zah. Gwapog mga assistant ba guys? Dadarig igsuon ni Mariano. Makakita mo ron. Tara guys, nagpapanday Miss Bay. Saka pa? Na. Pukong nga. Pansak na. Uy. Man eh. Os. Pupura lang. Para magkasya. Pupura gamay. La, parasam na la. Buan, sa nga to, hagalang-halang nga manok. Halang-halang. Manok Bisaya guys, magalang-halang dai mi guys. Halang. Unig panakot ni Lula. Dara guys daag manok Bisaya. Arang lamia. Sudas pinapanday. Kana lamuhang nang dinala. Masay nga ng siliha? Espada? Espada. Katunggag may inon to kulikot. Katong isili og maginamos. Kulikot? Kulikot. Kanang Bisaya? Ano sa mo? Naman po'y siling demonyo. Bitaw la. Ya, Nabitaw ka ng arang, mau kuno ni arang hanga. Nung murag kubasa ag porma ba? mao man gamito kuan. Mao man gamito ni Nini og magalang-halang siya. Palit na pibig sibuyas dahonan eh. Tanom na po na ang punuan, dahon rekwaon. Ready na lubi o karing manok. Pakitaan mo na sa igsuon ni Mariano guys. Basig na gajud, basig na dagada na kay warabi uyabre. Dara guys, ahang kuaan og ang kuag dahon sa itanam na po rin na ha. Aron managhanag sibuyas. Dahonan. Tanam na po rin na inja. Lakod-kod la? Madam Linda, og ako pa tayo nagkod-kod, pwera paakon, ito to. Ano kay kapos kagod? Totoo na naman. Ari. Ito to di ay. Ano itong green na si Mona na? Gang my love, nakadong singot na. Luto po kuhan niya. Ano sa may mong isog ba? Oo. Una pa na nasa kuwan iring. Para sa iring. Para guys, ito na napininod guys. Darag tulog hapon. Dara na pukos. Ipalit na ron. Managhan magulong siya. Mudahon ba? Baras ka nanay atos alis siya. Ako rin nakahurot sa dahon. Nabuhi naman na iba yun. Parang. Ako pa. Huwag pagatanom. Ganahan. Daramong kay kuhan guys oh. Ang patula na. Good guys. Sugod nagkatay. Bili mo kayo daghan ng sagbot. Dali anong nubog sagbot. As pikas, palijana. Kare patula. Sarap yun ay maliit-dalit eh. Kanda naman kitamnan dari kay katong kisabo dari wa man nanurok. Tamnan na naman ng sibuyas. Magpugas sa kuglain sa adlaw guys. Ada man dani turok na. Sarap po.
snack sa pinapanday. Mga bata. Eat ka tinapay, be. Hi. Hi. Gisip o na pagkabibilab. Matukas Manila, be. Oh, matukas Manila. Mauban kang lola? Mauban kang mamila? Mauban ka ni mamila? Ato kang dadilo? Aga ko? Bidaan. Di kami ngawon na ho. Mingawon ka. Di kami ngawon na ho, be. Di kami ngawon ni mama. Hala, mahilak mas mama. Mingawon ni baby. Unsala? Di muliki lang ko kay kapandong kakao. Unsara may muliki? Kuwan ka muliki. Muliki kay. Nabuong naman ta sa uwan. Snack na si Lola Bet. Ah, gamay ko. Snack na for pagkapanday. Kapanday ka na? Ako yung mga snack la. La, mawani nag-imong dimantika. Kasi ka. Sama na pa. Sili. Sabot ito guys, sabot. Lemon sito man ino. Kanay mo isilipod nga na guys. Dada pa isa kapalit dyan sa laag. Tama mo dito, ganun na ako. Sabot sa nato. Yung init-init na. Mo nag-igsuon ni Mariano guys. Tsaga shades pa. Wala na isuon guys ah. Igsuon ni Mariano guys. Si GR. Alias Buji. Siyempre, taras mama. Kau sisa pa. Si Madam. Si Mader. Si madam ko no, si Mader. Kanara, lami anong tanawon. Puti nga shades, baka tubang murarag. Kaya nga siguro siya. Sil. Sama man lang sa sin, sama. Putol nagbuwak. Musaka. Di mo na parang Mariano madeka saka. Balik hagdanan. Oop, examine. Magansa ka, my love. Hi guys, this is Mariano at your service, guwapo. Char, ganahan. Magluto ako garanay halang-halang nga manok Bisaya. Ya. Baro. Atay lamas. Namlagay trapo.
Apil po na. Ay, apil na. Ay, sili. Halang lagi. Bisaya manok guys. Bisaya. Halang. Guys, alagi ko ng kuan. Mag-vlog ko. Pero dili kuan. Mga kuan ha. Mga luto-luto ko. Kawin mo lang. Kung sa kalami ang luto. Atangin na ito guys. Atangin. Guys, ini tagkuan. Aduh, dari. Segera. Yaman. Tiga. Ako na rin isaon. Ay, mga ko pabili. Saba guys, kay kuan ja. Kapapanday mi guys. Panday. Wala na suwa na. Sudah na kuan, sudah panday. Sudah pa kamo. Saan? Saa. Ahos. Sibuyas. Bombay. Mahal pa itong Bombay ron. Tag 180 naman kung kilo. Ulit tira. Mahal lang. 180 aguban to. 300. Ano sili guys? Para muhang. Muhang hanggang. Di ka kaos liksian. Di ka kaos bibi. Hangman. Humot lagi, my love. Siya ganahan. Panakot pa na ha? Panakit pagali na, humot na. Panakot pa rin ha? Kaya yun dyan, ano yung gumawa na. Gawin na. Das lolabets. Sa outro ha? Sa ako no. Oh, Sa bakay na pa yung pandan. lagi. Lagi. Baw lagi. Ela pauso guys, baw lagi. Kuha po ka outside view. Guys, manok, Bisaya. Kuha na rin makita. Probinsya rin eh. Ana-adis ko anje. Probinsya rani. Ana-adis ko rin ha. Sorry. Pero mas kami ang kuha, manok Bisaya. Pero manok Bisaya, may lami. Kuha nun. Halangon. Buon, halang-halangon. Di sa ade ka nag-chip cook sa una, my love. Tatahan. Daghan. Oh, Bisong asa di ka? sa kasan mo. Bisong asa? Dapat yung Sagna, Cebu, Manila, Tsa. Pilar, Alicia. Siya. Asa pa ba? Tatahan guys. Ako bitigo to, kukit mo. Kasi ganahan. Oo, nagtukot ko sa restaurant. Katipunan mo ka, Mayo. Shout out, Ate Esther. Katipunan mo ka, pachip kokon ka. Mayo, pista. Lipunan. Oh, wow. Siya. Okay lah. Atangin kita guys. Iglot. Tara guys, lolo na natin kuhan. Kaduhang kumot sa lubi. Tono. Kaduhang tunod. Kaduhang kumot karon. Pare, wala na. Ilunod ang kumot o tuno. Unya, Pinkish malay karon marano. Pinkish man. English blooming. Siya kanahag blooming. Makaligo ha. Siya. Tindaw, makaligo. Tara guys ha, nabilin. Paa. Nabilig pa as. Agad. Nabilin. Ano yung lolo na natin eh? Para mo kuhan sila. Umot. Umot ka mo sa. Hinahan pa. Tangin po na. Kasi ang mga vlog. Ay ma. Ang vlog ba? Pohon. Hingka atangi ma ha. Ingan lay ka. Pa-subscribe naman po. Pagano. Salamat. Andiyan guys. Hapit ang luto na.
Tara guys, luto na. Luto ng hinalang. Luto na. Nansa man yung Naluto na, chip naluto cook gagatawa man. Naluto na. Naluto na ginalang ni Mariano guys. Maniudto na meron. Lami kayo guys. Lami kaso kay lami man kag nagluto sa ganahan. Ngaon ta guys. Ngaon ta. Mga antanin jo guys, maniudto ta. Salamat dahil Tito Pablo Rodabia sa imuhang chocolate para niliksian. Nalipay si liksian sa chocolate nga daghan nga imong pasalubong. Salamat pod Mama Merlinda sa chocolate. Nahuman na guys. Nice na tanawon. Sa likod na ramay kuwang guys. Mao na siya dyan na. Arang lamian na tanawon. Diyan daris likod na butangan og sin. Nagkatong naibuslot. Mga gisiguro. Asa ka la? Ato ko stag bilaran kay mapait kog bahat kay watay sudaan. Siya na day bahat sa tiglaran. Pait mo kog bakasi. Kailan ba mong bakasi guys? Good morning guys. Hi guys. Ato ko stag bilaran kay manguha ko nga palit kog bahat. Naangay kaskaw la. O kanang naay sa na bakasi. Guys, mga anong bakasi guys, mamatay mo kalila guys. Ay bakasi has ba sa dagat has. Mana guys, Baksan rin lang ni bawaan la. baksan. Makaon mo ko ng bakasi. Guys, makaon ng bakasi. Kanya ato ko stag bilaran. Yan si Madam Merlinda og si Madam Aisa pumunta doon sa Katipunan, bibilin ang zero. Sagra, naol ka maos. Thank you guys. Hi, Zero. Zero batag ko na sin. Yero. Yero. Yero dahil. Zero. Pumunta sila si Kuan, Madam Madam Ag. Madam Aisa. Paano na guys? Thank you guys. Lagmi may kaos lula guys na. Ito Sa ganahas lula. Yelo ka na burag damudlaw. Puti to imo ganina. Isokod rin na. Oo. Puti. Kinamay duha ka. Sungkabas ating likod la. Ana. Ay mga dabyana likod mga dabyana. Guys, mga dabyana guys, tingnan mo yan mga guys na kambal na mga guys na. Mga kambal na. Kanunar ba na yun nanay at ato na sa amo la paglaag ato. Palaagon ko sa ila. Hit out sa kang mami la. Shout out ko ni Mami Tatis. Mami Tatis. Good morning, Mami Tas. Mami Tas naman, makalipat lagi ko na. Mami Tatis si shout out. Shout out, Mami Nas Tatis. Malaysia karon. Lano, Malaysia to lano. Malaysia. Og sa isang anak, singa na tula. Shakira. O iyang bana nga si Guna. Shout out sa Hagna. Shout out sa Hagna. Shout out to Ate Lorna Bernades. Sa Melby, shout out ko nila dato tanan. Shout out po ko ni Angelina Lapitan Madrona. Sa mo to ang hili ng lapitan si Kuan. Si Lula. Si Kuan. Nagkalimot na ka na? I-shout out sa laki, magpa-shout out kuno ni mula. Si Helen. Lagi Helen Lapitan buti apelyido. Lapitan. Kalimutan mo ko si apelyido niya. Shout out ko na Helen Lapitan. Nangapig ang Tuwag ko to. Mara to Shout guys. out ko ni Taba Konaratna. Musta diha? Ang taga Cebu dahil, di ka mo shout out. Shout out ni Hermes Bernades. Shout out Tito Pablo Rodabia. Rodabia family, shout out. Ito nga, Kordapya. Rodabia. Kordapya. Makalipad ko. Hello guys, shout out day ko ni Rowie Rodabia na akaron sa Manila. Rodabia family, shout out. So guys, maura niya mong vlog rong adlaw. So dapat ko adlaw mag shout out sa lain. Kay gauwan dari. So adlaw na po ko mag shout out sa uban guys. Pasensya na mo. Maura niya mong vlog rong adlaw. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong vlog. God bless ninyong tanan. Bye bye guys.